Yes, Jesus Christ. Pagbati ang kaalambahan, di ikaw lang butong tinudan. Yes, Jesus. Sa tanan kong naangkon, ikaw himaya. Daghang salamat, Ginoo. Ikaw nagsakripisyo dito sa cross. 2,000 ka tuig ang milabay. Iantos nimo ang mga samad labot. Imo gininhiagom tungod sa imong paghigugma sa tanang mga katawhan sa tibuok kalibutan. Lord, ariya kami, usa kami sa mga nakadawat sa kaluwasan nga mo na sinati karon. Gikan sa imong pagsakripisyo, pagpaga sa imong dugo, ikaw miingon, wala sila masayod sa ilang gibuhan. Aniya kami, Ginoo, nasayra na mo unsay katuyuan nganong gisakripisyo ang imong kaugalingon dito sa cross, aron makadawat kami sa kaluwasan nga imong gitinguha sa tanang katawhan. Daghang salamat sa kayuhan sa pampalitian. Salamat sa kayuhan sa pinansyal, Ginoo. Salamat sa kayuhan sa kasing-kasing nga nasamaran. Salamat sa kayuhan sa tibuok panimalay. Labi na, Ginoo, diha sa gugma nimo nga walay paglubad, kanunay ikaw among gihadlok. Daghang salamat sa imong pabor sa matag usa ka kinabuhi. Salamat usab sa maayong paglawas ug pagtagbo sa tanang gikinahanglan, Ginoo, nga ikaw maga-provide ni Lord. Gihagyan na mo ang imong balang espiritu nga sa kanunay magiguban nga ni kanamo. Tanan na mo pagabuhaton, bantay kami, proteksyon ni kami. Wala man kami masayod kung asang uto pag among kinabuhi. Sa nabili na mong gininhawa, Ginoo, amo kining i-render diha kanimo, o Dios. I-render namo diha kanimo. Diha kanimo lamang. Diha kanimo lamang. Ug ang tanan magaingon, amen. Ug amen. Hallelujah. Thank you, Jesus. God bless everyone.